gipasagdahan ko sa akong anak. Kapila ko mingon na gipasagdahan ko sa akong anak daw. Akong anak nagpasagad na ko kay nagtrabaho lang gyapon daw ko. Mao gyapon ko no manguma ko. Mao ra gyapon ko no manarbaho ko. Ay mo anak na sa layo. Di ba? Sa una na ko mga video, mao man gyapon na akong pasabot. Karon lain na sad ang sitwasyon. Lain na sad ang komentaryo. Dili na sa akong anak. Kaya nakita naman nila no, ang gipundra sa akong anak nga wala niya pasagdi ang iyang mama. Wala niya pasagdi kung ano sa iyang gibuhat siyang balay, kung ano sa iyang ibutang siyang balay. Iya na sad na. No? Mo nang ako bisag unsa ako gingon nga ngano mao ni, ngano mao na. Ngano mao ni dako mong balay, ngano baho man. Kay daghan ka iro, daghan ka kuan, di ba? Ako dili jud ko mo chismis og unsay naabot sa mga tao. Kung unsa na sa akong palibot, bisag gamay akong pamilya, bisag akong bana bisyoso, bisag akong bana mo inom, bisag unsa diya akong mga anak, never gyud manghilabot sa mga tawo nga sa akong palibot ug unsay giabot, ug unsay gipamalit, ug unsay gibuhat. Wala gid mi ana. Pero kami, bisan siguro ug unsay imong gamay nga i-video, hilabtan ka. Kung unsay ilang nakita nimo, hilabtan ka. Ug unsay imong naabot, hilabtan ka. Ug unsay mga way butang, o unsay naibutang, hilabtan ka. Kung na kay mga hayop manod, hilabtan ka. Ang ilaha, usahay, masabtan sa nanako. Kana may tao nga dili gusto og hayop musod, di magin maayo ang hayop musod sa balay. Baho, pinakauna. Ikaduha, balhibo. Ikatulo, dili maayo sa panglawas sa pamilya, sa tao sa panimalay. Kaya ang balhibo mahanggap nimo, di mo mabantayan. Magkaon ka, watang kibaw, si bakulang butang balhibo. Pero kung ikaw, kamao ka manglimpyo sa kauling balay, dili ka magmaritis sa laing tao,